Tanawa unsay gingon ni Kristo. Sa pag-adto niya sa langit, giyang gibinlan ang mga apostoles sa mensahe. Ingon siya, magbantay mo. Ayaw gyud mo pagtawag dinhi sa yuta og Father, kay naay mo abot sa kalibutan nga magtawag og Father, maglihok sama sa Dios. Laro kayo ninyo. Agalutbot. Inungagan na po niyang pulong sa Ginoong Kristo. Kabakakuna gini mga tawahan na. Kanang gingon din na nga ay mapagpatawag og aman hyperbole man na. Dili man na literal. Nga naman kay even ang atong Ginoong Kristo kani adto sa iyang panahon gitawag niya si Abraham nga amahan sa si Kristo. Niso nakasupak na siyang kaugalingong gisulti nga ayaw mo pagpatawag og amahan. Ayaw mo pagtawag og amahan. Si bisan kinsa nga niya sa kalibutan. San Pablo. Ingon pag San Pablo 1 Corinto 4:15. Ako nahimo ninyong amahan tungod sa imong balita nga sayop San Pablo. Kanang pagtawag ninyo sa inyo mga amahan ug papa. Nangasayop mo? Kung tama niyang panabot ining ato ang gitawag og amigo, baliktad pagkabalingaga na naging pagpanabot. Balingag yung pagpanabot. Na di mo abot nga magpatawag og amahan. Matagal lang. Ako ba kung ako tawag ining pastoy ani ay maulaw ko badlungon ko ni. Nagpatagal lang og istorya. Di ba? Nagpatagal lang og istorya. I-quote niya ang St. Matthew chapter 23 verse 9, dili man na literal. Dili na literal. Hyperbole na. Kung baga, musa kung bang iyang exaggerate pag sakto ba nga. Siyempre, pag ikaw magud ang tawag anang originator, ikaw, dungganon ka. Nga, rehinom duman na to ang gisaway ni Kristo na mga Pariseo. Tungod sa ilaan kan bitong physical o kana bitong focus, dapat focus kay sila ang mga tao, grabe ang pagtagad. Ingon ana ang pagsaway ni Kristo. Di na kay amahan ang gisulti magtutudlo, bawal. Nga si Kristo gitawag magtutudlo. Ang mga apostol gitudloan ni Kristo nga panudlo mo. Simitawag namo sila, magtutudlo gihapon. Teachers. So kung literal to, daghan ng sayop apil si Kristo. Di ba? Kini but-buto ni, bakakon ni. Bakakon. Continue na to, iyang pagkabakakon. Laro kay Nation. Karon, kay patayon man sa mga Romano ang Christian nga nagsunod sa tinuhan ni Kristo. Asa man nanago ang mga Kristohanon isuon ko nga mga sumusunod ni Kristo. Walay again ha, ano sa nahitabo nga nag-launch og persecution ang tawag ining Roman government against the Christians. Ano sa nahitabo? Ako kabalo jud ko nga wa ni kabalo. Og unsay reason nga nag-launch og persecution? Unsay reason? Ay sultihan ko na lang ni. Ang reason pinaka main reason nganon nag-launch ang tawag ining ang Roman Empire og persecutions against the Christians dili tungod kay sa ilang pagtuno. Gihimo silang rason ni Emperor Nero kay para ang kabuang ni Emperor Nero mapahid sa mga Kristiyanos. Kay para ang pagdumot, ang kasuko sa mga tao, dili na padulong sa iya, kundi dili padulong na dito sa mga Kristiyanos. Og muuyon ang mga tao nga tungod kay ang gihimo man gud ni Nero at that time, gipasunog niya ang tibuok Rome. Gipasunog niya ang tibuok Roma. So karon pati mang sukuha sa mga tao kay magagibitibok Roma gipasunog niya kay para tukuran niya bag-ong tawag ining mga buildings para tawagon og Neronian City. So kung mga tao sa iya, patio naman siya halos. Oh, di ang ingon niya. Ang tinuod ani. Wa man tay sunog mahitabo pero tungod sa mga Kristiyanos kay nagtuo man sila nga ilahang Dios mo ani daw magbitbit og kalayo magpaulan og kalayo mo nasunog ta. Ingon ana ang nahitabo. Way pakialam ang Roman Empire sa faith sa mga Kristiyano at that time kanang sa panahon nila ni kuan sa panahon nila ni panahon after or tawag ining 10 years or isa ka dekada after sa Kristo namatay. Way pakialam ang mga Romano. Way pakialam ang mga Romano nya pagkahuman kabut-buton na lang gini mga tawhana gyud. Believe ko sa pagkabut-buton.
Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.